Hi guys, welcome back to Sa Tanang Bakak Ikaw Ang Tinood, and we are now part 23. So ang last part guys no, sama sa to nadunggan nga nanawag si Robin guys no, og aduna daw tao nga gusto mo patay niya. Kinsa magani ang gusto mo patay niya guys no? Tinood baga ni guys unsa man ang sala ni Robin nga gusto man siya patyon, o basig hallucination lang ni siya na guys no, basig nag-hallucination lang ni siya kay nagamit ni siya ipinagbabawal na gamot. Well, kung unsa man gani ang hinungdan guys no, o kung tinuod ba to iya nakitaan mo na atong masayran in this video. Again, this is Sa Tanang Bakak Ikaw Ang Tinood part 23. Og karon sa sumpay nga atong sugilanon nga naguluhan, Sa Tanang Bakak Ikaw Ang Tinood. Lami sa dihi mi oy, og sa pinaritong bakasi. Ganahan ka? Yes mi. Ingon man sa unod nga sa mga saang. Unya kay, may imbaw. Enjoy ka ba, anak? Yes di. Enjoy kayo ko. Labi na kay kauban na to sila si Piolo, Risa og Buloy. Pinanggaginayan ninyo akong anak, Piolo. Oh, yes sir. Yes. Mahal mo ba si Sarah? Mahal sir. Kung mahal mo ang akong anak, Piolo, andam ka bang mga asawa niya? Sir? Mga asawa ka ba niya? Ha? Piolo? Oh, kuan sir, kini. Kuan, kanam. Dad, nga naman ka. Unsa man ang imo? Amahan ko ni mo, Sarah. Gusto lang kong maniguro. Kung tinudanay ba nga gamahal si Piolo mo? Daddy. Inungdan nga nangutan ako niya, anak. Kung mga asawa ba siya ni mo? Basta sa darin mo, iha. Mom, murag lang ingaw na unaon nga inyo nang ipangutanan niya. Sorry, anak. Pero mo ni nakaputa kong pangutana para kang Piolo. Oo, kung sa imong tubag, ha, Piolo? Andam ka bang mga sawa sa mong anak? Mommy, murag informal ra kaayo nga anhiting pahok mon si Piolo. Oh, kuan, Sarah, kini. Ni abi ataron mag-enjoy, di ba? O nya ka na, serious matter, okay? Ha, ang ato ron, mag-enjoy ta, okay? Okay, ikaw ang mag-iko, sir. Ma'am Imelda, sir, sabar, Sarah, excuse. Asa ka? Restroom muna ako, restroom. Okay, go ahead, Piolo. Excuse. Dad, nakalitan sa gusto mong pangutana. Gusto ko nga mahimpit ang imong kalipay, anak. Daddy. Mahal makani mo si Piolo, dili ba? Yes, Dad. Wes, kung mahal mo siya, ug mahal ka ni Piolo, so, mapagkasal ka mo. Dad, kuan, kining. Dili ang tako yun, ha? Pero, para sa imong kalipay, anak. Mosunod na lang po ko kung mo'y gusto ni Chubar. Mommy, lain mo kayong huna-hunaon mo mag-inyong shotgun wedding. Iya. Okay lang tingali kung mo-propose ang kami niyoon si Piolo, pero waan. Correct. Mauman ka nga gusto mi nga makasiguro. Kung tinud-anay bud ka na iyang tinguha, diya ka ni mo, Sarah. Tingalig. Palaumon ka lang mo niya. Tili diya. Sakto. Busa nga pasagli lang ni anak. Ang amon indiskarte ni mami ni mo. Kaya di ko gusto nga makaangkon kag kapikyasan sa gugma. Dad. Basinog maparehas ka itong ginganilan o Robin nga admirer mo. Ha? Ngayon di si Robin di. Ay, nanawag ka na ako. Unya, kalit lang ang murag nalisang. Kaya doon ako na yung mga tao nga gustong mo patay niya. Na, mo sa niyang gisulti na ako, mi. Nga no kang naingon man ni anak si Robin. Ni-entertingali, mi. Sa bisyo nga, way hinungdan.
Niya sa ka dito sa restroom. Ay, gusto pabot ikaw lang ko dito. Kita mga... May ko ka magpabuhagay dito. Oo, mag-ikaw yung kayo. Mag-ikaw Risa ba? pabagay. Risa ba? Asa mo siya? Daplin na to. Pwede. Yung sa sungugon Sumuko sa ibo to ipasabot. Ay, sos, yung tanap yung kasungugon nyo. Ngayon yung sungugon nga, pa-picture-picture, probida, no? May kung nagsugo, sarang man. Oo, lagi, Sara, lagi mo tayong speakeran nga. Ay, olas Risa, kaya may ikaw ta. Si Cartillo, bino. Oo, ansam to, umurot tagi bato. Ano ba, no, na nga. Pati Risa sakit kayo. May buloy. Kung ako may Risa, labay mo cellphone May buloy. Paliw ko pa. Ikaw lang am tao ni Risa. Mao na ni Ron. Bida, no? Suguko tayo mo ka, ma'am. Ya, si Makoray. Kung sa'yo si Makore. Tingnan. Nadibilog na sa Risa na ko, may ikaw tanin mo. Punta ka. Lumpong ko, di ba? Kinsay lumpungan, Baloy? Day, Sara? Kinsay lumpungon? Ako, ate, bakit na yung pagkaon ba? Dunganon mo kamong ba mo na lumpungon mo rin bot ko pasabot. Oh, mao ba? O lagi, tanawa rin. Iyang mo taon ng kawan ba, kanang gihamong og dungan taon ganina ba? Kining kagang og langkara gihamong. Nya ba kasi og kining unod sa saang gihamong. Di ay? Restroom ka, day ha? Asa ka? Narap mo Emilia, oh? Salamat. Excuse me. Sige, day. Awagin di mo eh. Hapit ang bunggo. Mga kita pa, marom da. Ito, sa ko. Sige, ito, ato dito dagan. May buloy. Kida, ito, dito. Alam, pasabot ko doon, saan ka? Sige. Ari ko. Ikaw. Tanas may piolo. Screen na lang ko si Sara. Kao na. May kaon. Busog ako. Lida eh. Kaon na. Gusto mo siya eh. Kaon na ba? Nagumukaon ko. Hungitan ko niya. Asad. Nungong sad eh. Nungong sad. Nya ka mo. Huwag mo nanungog na ako. Hanggang lang ako ni mo ang imong pagsabot ba? Andiyan lang. Kabutunon ako, Piolo. Anas pa ako. Kabutunon na kay ko. Pero pugong lang ko. Kay dili ko gusto mabastos. O dili ko gusto nga atakihon si Sara. Kung mo salamat kayo. Pero kaon na lagi kaon na. Wa ko'y ka na mukaon lagi. Unsa? Unsa mo? Ano ka? Kasukaon ko. Excuse me. Oh. Mo na resulta di man mukaon. Nagut man kay noon. Nagsuka na hinoon. Baloy? Ay, day, sir. Asa si Piolo? Tos ka na. Okay. Day, kamusta naman ka? Okay na ka? Am na lang ni sa akong kaugalingon, Baloy. Day. Gusto na ako mag-enjoy. Sama mong higayon. Hindi, Sara. Lucy? Lucy! Noon sa bang natuka mang gamata? Wala man ko natulog. May kitanawa ko sa kuang cellphone. Ano man, madam? Asa si Sarah? Gano'n ka ng Risa ang kauban ni Piolo? Madam? Sikit na ba kaayo? Mura ba tunay sikreto? Onsa? Nganong dili si Sarah ang iyang gikasulti, Lucy? Nganong iyang gibiyaan si Sarah? Ay, Madam Imelda? Wa ko makagusto sa akong nakita. Onsa man? Ibog siya niya na Risa? Ma'am Imelda po?
Sexy ra ba sa nang hinampak nga Riza? First runner up ko na. Basin bayag iya nang gihurot ang duha, ha? Si Sarah nga akong anak, o ka na si Riza? Mami Milda! Saltinoy, sa patrili. Kagbayan sa problema ni mo. Nagsukar ka niya karon. Bida sa ni mo eh. Aksyon, sawan, lipong ka. Ano ka? Bida. O say sakiti mo. Buloy, Kano lagi ka? Sa problema ni mo. abdos ko. Oh! Bangag sa ilong. Ikaw? Nabdos ka? Yes, Buloy. Bangag sa ilong! Mao ka na ang tinuod, Buloy. Kuhan ka rin. Kuhan din na bangag sa ilong. Buslos, lubos! Kasakay mahana? Ang mag-ikaw. Abi na kung nga ito, hitabo na ito. Bida-bida kinsap lagi. Si Kinsay mahan? Si Piolo. Daan pa ko. Bida, daan akong nagduda ka itong nagsuka-suka ka. Pero Ano, tagalito na ako yung suka. Bida. Pero sa man? mahimo na lang kong single mom, ani. Sisig mga taon. Ano, di mo ka sa hospital ni mo? Unsaon pa man nimo, anak, Buloy? Asa maros Piolo? No, saro. Mao na diha. Saan pa man na nimo? Imong bawion si Piolo? Di na magdugay eh. Kinsay dili magdugay? Ay, si Sarah. Ha? Sa bulay? Kuhan ba karang? Klaro ha! Adi, Sa dili magdugay si Sara? ako ababang. Ang buti ko ipasabot ay Lucy. Lucy. Kuhan ba day? Kining... Klaro ha, bulay! Kuhan, kining... Unsay dili magdugay ang imong sulti? Kada bang si Sulan si Day Sarah ba di magdugay no? Ayaw day no? Mawa na yun. Tuad? Wa magdugay. Kay di mas Piolo. Ano? Porta. Si Piolo nga no man. Unsa ba na si Piolo day? Pero reliever na? Tinuod bitaw na. Nagkamatikod ko ha. Sugad nga pirmi ng duawon ni Piolo si Sara no? Dasig na kaayo si Jack. Ano ba? Ay tuad, di ba apas mo rin kay Sara? Ha? Apas? Nga naman ko no? May tuyo si Sara ninyo. Ay, Mao ba, Lucy? Ano dayon mo? sige, padayon na rito ko. Padiyap lang kayo kay istoryahan, pambitaon, day Risa taon. Salam yung istoryahan. Amo ka umaon! Uy, unsa? Buot mo ipasabot blay? Anak-anak mo? Oh, nga no, impossible dream ba? Kaya rin lang ping bida sa limol siya. Pagsabot niya po na yun. Tawaan na tali mo, bida. Minamaliit mo ako Unsa? Bumurag, nakatamay man taon ka na. Kung ano, simple ba dahil nga magkadilasyon bisa isa? Tawon sad. Pagkakilong na pala niya. Unsa ko tao ka rin sa. Nagka-juhos kag bato. Ang chubos ba Lucy. ito? Bida. Hahakin din mo siya. Unsa ko dahil. Kasi katawa-taas sa pagkakagdila, suyo po ron dila. Sayo na. Ikaw pa, batian yung tao kas nagwain ako, no? Sultihan ka na eh, pultahan tao na nagwain ako. Di ba pultahan? Agi, premyo pa ganun, solbot-holbot, bida. Oh, pwede ay. Abiyan dito ka, kayo, sunod kami. Sunod kami, importante po ng sultihan. Sige na ko. Sunod ba yan? Kadadyon mo ha? Oo, Lucy. Asa na sila? Musunod ra sila dahil sana. Piolo, Ano? may relasyon ba si Riza o Beloy? Woy! Wa man na sila yung relasyon. Sigurado ka? Wa lagi, wa. Honest pa. Hindi ka masugot. Di ko gusto maghatag o problema ni Piolo. Suluhin mo problema, baba. Buloy, Malas ni mo eh. Daon sa pag mo ninyo, no? Kamunduhan, libat yung mata. Niya karon, turok na siya. Imos lohon. Bida, sultihan na to pilok. Pagkaan na to siya.
maproblema siya, uy, Sagdi ang buloy. problema na siya. Oy, dapat masad, angay siya mo problema. Yamat sa noon. Maayo kay siya mo palamin niya. Sa problema, suluhon mo. Buloy. Basta, iparan ako. Angay yung masayid sa Piolo sa imong kaimtang. Sa masad ako Ano ang sa na nimo ko? Nagpaanod man ko sa kong gibahati. Ay, sa silang tana eh. Basta kung gani anang sitwasyon na din, no? Di na ka maghunahunag unsay sangputan. Buloy. Hello, Oh, sabi na wag. si Robin man eh. Oh, baka na yun. Nawag mo na. Hello? Bayo kay imong tubag, Risa. Nanawag mga Robin. Nahibaw ka ba sa balita? Unsa nga balita? Nga magminyo na si Sarah. Bansa? Magminyo? Oo! Magminyo na siya! Kinsa nagsulti ni Mana? Si Sarah mismo. Siya mao'y nisultin ako. Nga magminyo na siya. Oh, mao ba? O kisa may mga asawa niya. Kisa iyang minyuan. Sa diyang gipangutanan ako siya. Kung kinsa ang minyuan. Pero, ang iyang gitubag nako. Unsa? Unsa iyang itubag? Ang iyang gitubag. Secret! Secret? Wa mo tugan? Kinsay pangan? Wa! Secret ko! Okay. Bye. Buloy, tana, adtuon na to si Sarah, dali. Ano man ka? Buro bang nali? Sa ito yung Rubin, ha? Ipahibaw si Robin. Magminyo na ko na si Sarah. Ano? Rubin nyo? Huwag isa mga isawa, Sarah. Secret. Sa secret? Buloy, dali na atong pangutanon si Sarah. Kinsay mga asawa niya. Oh, sige ka na. Okay, mga unita. Human, doon ako ipahibaw ninyo. Unsa ka na, Sarah? Mga unita. Ay, unsa man ka na inday, oy! Patrilin mo ka! Mahibaw raw niya mo, Lucy. Kaon unita. Dad, Mom, mga unita. Sa mga ipahibaw. Si Pepoy, nagsigtanaw na ako. Ingo man si Risa, nagpasigpat na ako. Doon nasaan niya ako ipaibaw ninyo? Unsa ka na, Buloy? Bible, yung say imong ipahibaw. Ang akong ipaibaw nga, Baypelo, Oh. si Risa Nabdos. Unsa? Mabdos? Wow! Mabdos? Kinsay amahan, Riz? Ha? Kinsa, Risa? Si Pepoy, nagsigtanaw na ako. Ingo man si Risa, nagpasigpat na ako. Doon nasaan niya ako ipaibaw ninyo? Unsa ka na, Buloy? Bible, yung say imong ipahibaw. Ang akong ipaibaw nga, Baypelo, si Risa Nabdos. Unsa? Mabdos? Wow! Mabdos? Kinsay amahan, Riz? Ha? Kinsa, Risa? Kuan, kining... Kinsay amahan, uy? Sikreto di ay kaayo ka, ha? Sige kag ingon nga wa kay uyab. Unya karon, mabdos malagi ka. Bitaw. Kinsay amahan, uy? Kuan, kining... Maglisod lagi kag tugan. Buloy. Kay bakit kinsay amahan sa gisabak ni Risa? Kuan kining Kaila ka? Kuan kining kidatang ko si Risa. Nilingo-lingo siya. Buloy, unsa na uy? Natulala man gud ka. Kuan day Sara kanang wa ko kaila taon kinsay amahan taon gisabak Risa taon. Risa, ngano nang dili naman lang kamutugan. Kuan manggoit kining... Mabdos si Risa. Saan mo lang kuan eh. Uy, ayog ka uwaw, uy. Karong panahon na, dili ka na anging ikauwaw.
Mga sawa maka nimo. Murag dili, Sarah. Uy. Mao ba? Nga naman din unsa man din ang laki ha? Minyo? Dili man. Unya. Nga na murag problema man ka. Ulitaw man ka ha. So, magminyo mo. Pakasal mo. Kuan kining murag dili pa tingali. Unsay murag dili pa tingali? Murag dili pa mahimot tungod kay unsa? Doon na siya laing gihigugma. Oh, mao ba? Kun mao, ayaw ka guol, uy. Kalimti ang maong lalaki. Kagwapa ni mo. Ayaw kayo ka problema. Naidag kang magdagan nga laki ni mo. First runner-up good ka na ako. Dili ba? Kagwapa ni mo. Pasagin na lang ang maong lalaki, uy. Dili siya mga sawa ni mo. Magbasol siya. Maong ayog ka balaka. Ayog ka guol. Bahalag mahimo kang single mom. Tungod kay sayod ko. Naaragi hapoy lalaki nga magmahal ni mo. Sarah. Hey, ayaw paghilak, uy. Ayaw hilaki ang lalaki nga way baruganan. Hosto ka day. Tabangon na kayo may pulo eh. Vida sus! Kung kaila palang kuha ng laki ha! Mo ay mahasagin sa bagay, Vida! Kung kaila palagi ko, tao na yun! Sus! Paansa? Vida sus! Kung tao na yun ako! Tabangon na kayo may pulo. Basta kaila ko! Sus! Kulutahon ko dahil ako dahil ngiga niya, no? Igo na niyang giturja kay gipamabdusan si Dairisa! Sulbahin siyang nako! Piolo, nahibaw ka ba kinsa ang lalaki nga nakapamabdos na Risa? Nakaila ka? Nakaila ba ka sa lalaki nga mo ay amahan sa gisabak ni Risa? Kuan kini. Mutalikon kong may pulo. Kaila ka, Piolo! Kaila ka! Wa bay buloy. Ano? Wani ka kaila di ay, wani ay. Siya kaila buloy. Wa. Ba? Wa ka kaila, Bida. Siguro kang wa ka kaila, Piolo! Baloy nga naman ka. Aha, wade. Ngayon kung saan man mo si Piolo, Adrama. kung wa siya makaila. Ay, kung adrama raw. Ina ni ko, ro ko madrama raman. Madam Imelda! Tanaw na ako na. Murag lagi mo og malipadyon kaayo si Sir Chimal. Tinood ka na, Lucy. Siya lang may hinungdan, madam. Malipayon man ka mo. Tungod guys, sa di matugay. Kaslo na si Sarah. Unsa? Uy, hala tinuod pa, Ma'am Imelda. Kaslo si Sarah. Kinsa may mamahimo niya pa na, ha? Ma'am Imelda? Oh, walain. Kundi si Piolo ay ang mamahimong pana. Ano? Dili ka mo to? Oy! Hala kong tinuod man. Kaadyo man, ana. Siguro. Hala, magmalipayon gayon. Suday Sarah, madam. Oh, Lucy. Morag si Piolo nagyon ang tambal sa mga sakit ni Day Sarah. Gusto lang may nga magmalipayo ng among anak, Lucy. Ay, naunsa. Wala man tingali ginikanan nga dili mangandoy nga magmalipayo ng idlang anak. Gawas lamang sa mga ginikanan nga mga salbahes. Tinood ka na, Lucy. Gusto na mong hatagan sa kalipay ang among anak. Oh, ma'am. Gusto na mo nga magmalipayon si Sarah. Ano, bakit? Gusto ka bang malipayon si Jao niya? Ikaw nagahilak. Sige. Diya ka na, Lucy. Oy! Hala nga ano to, ha? Gusto si Jang magmalipayon ang ijang anak. Unja, si Jang nagahilak. Bakit?
Chibar? Imelda, ngano? Oh, kasi mo kilantaw diha? Sila si Sarah, uban nilang Piolo, ug mga kauban. Naunsa man ka? Buram ka nagilak. Ngano ka? Di ko lang kapugngan ang akong kaugalingon, Chibar. Mataghagtok sa orasan. Nagtali kini og katlok sa akong hunahuna. Dili lamang katlok, kundi nag-umito ang akong kagulanan. Magbalig unta, Imelda. Sayod kita na. Jepar. Gusto na. Please, iko na, Imelda. Sorry. Mangutan ako. Unsa ka na? Kano sa man na ito ipakasal si Sarah ug si Piolo? Unsa man? Pare, sa simbahan o huwis lang? Sa simbahan. Kilala nga tunay bendisyon sa pari. O sige, atong itakda ang ilang kasal. Sa labing madaling panahon, Imelda. O, Chipar. Igo na, Riz. Ayaw na kaguol. Napidaghang mga mahan siya mong anak o niya. Okay na ko, Sarah. Abi ni mo, ang ikaw malipay. Tungod kay makakita kasi mong liwat. Ako, wala paglaom nga. Makakita ko sa kong liwat, Risa. Dili man ko makaanak. Sarah. Betaw. Og tuod di ay. Samtang wa pa mo dako ng imong tiyan. Samtang dili pa ka bubusyad sa umaabot mong anak. Ikaw nga kung himuong maid of honor, ha? Ha? Ako maid of honor? Maid of honor? Nako! Ngano di ay magbinyo ka? Oris. Bay Piol, beda, sige, nakaduko-duko niya nga dagat sa taon nga naman ka, ha? Medyo Sarah, wala yung kay kasultihan ha? Kuhaan kini. Kuhaan na taon pa ita. Ako na rin masulti ninyo, Risa. Buloy. Magpakasal mo ni Piolo. Magpakasal mo ni Piolo? Ano? Yes, Riz. O ikaw ang himuan akong maid of honor. Pwede? Ha? Riza? So ayan guys, nungan na po ng tono ang laing episode karong adlaw. Diri sa tanang bakak. Iyabo sa ni Dobe. Imo ba kay init? Lingasaw. I hope nga lingaw mo guys, no? Og I think hapit na ni siya mahuman nga drama, no? Kay nagkanindot na pod siya. Kugitan aw guys. Guys, I hope no nga di mo magsawa mamati ani guys, no, until sa finale kay hapit na siya mahuman. So I think that's all for today. Kung nakapasubaybay gyapon mo no up to this part, thank you so much. Ug I hope nga wa nyo gilaktawan ang mga ads. Isip suporta sa atong channel, of course.